Gideklarang persona ng grata ang New People's Army kon NPA sa Barangay Sinuda o Barangay Kipila sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Kiniatol sa gihimong tulo ka adlaw nga peace building seminar sa pagpanguna sa kasundeluhan o lokal nga kagamhanan sa Kitaw-Taw nga gitambungan sa kapin 400 ka mga kanirebelde. Milisya ng bayan members, underground mass organization members, ingon man mga kani supporter sa NPA. Gipaligon na maong deklarasyon pinaagi sa panunumpa sa pagsalikway sa CPP-NPA o ang Oath of Allegiance ngadto sa gobyerno. Gipang sunog sab ang CPP-NPA flags o gihimo ang sagradong ritual sa Matigsalog Manuvo tribe nga nagpasabot sa pagputol sa ilang suporta sa rebelding grupo. Samtang dulan usa ka libo ka mga individual ang nakabenepisyo sa gihimong gasa para sa katawhan tin dunay gitanyag nga medical ug dental services. Duna sab gipang apod-apod nga similya sa maisog mga gulay, PhilHealth registration ug information drive sa Municipal Social Welfare and Development.